Hello mga kapuso! Na ako diri karon sa OBM Finals ug ako diri si Golden Cañedo. Ug na ako diri karon kay mukanta ko sa akong song na original nga gi-compose ni Kuya Brian nga Nababaliw Sa'yo and nakasabot na ko. Og naapod ko diri para i-promote ang ako ang kanta nga single nga entitled ngayon. Naa na siya sa iTunes, Spotify ug Apple Music. Pwede niya na siya i-download. Og sa tanan nag-support na ako nga taga Cebu og nitanaw karon. Salamat jud kay sa pagsuporta ninyo. Hinaot na ako nga inyo ko suportahan hanggang sa sikat pa jud kog maayo. Ayaw jud ko kalimting nga i-follow sa Facebook Golden Cañedo and sa Twitter The Golden Cañedo ug sa Instagram The Golden Cañedo. Thank you. Once again, Golden Cañedo! Hello! Ako din si Golden Cañedo. Magpasalamat ko sa San Jose Bake Shop, sa Auto Central Group, sa Heritage Production ug sa Pearl Medical Clinic. Thank you!